Kumusta ka mo? Ay, salamat sa Diyos na maayo man ka mo. So karong adlaw ang atong mga pagbasa nagdapit ka na to. So unang pagbasa ngadto sa pagdawat o pag-atubang sa atong mga kahuyang o atong mga sala. Sama sa pagdapit nini ngadto sa una natong mga ginikanan Adan o iba. Ang Ginoo ng utana kay nangawagtang naman sila. Mao day nang mahitabo nato no ug natay matuklasan nga kanang kuang kaita ba naked ta sa atong kaugalingon magtago-tago na ta no. Pero ug wa pa na pwede ra ta mag public display pero something nga murag wala na tay tapot no sa atong kaugalingon. Mutago na ta sa kwarto, asa na lang ta makatago. Mao ni si Adan og iba, nagtago-tago na kay nakatuklas naman sila nga hubo dahil sila. Human sila ni kaon sa bungas kahoy nga gibawal sa Ginoo nila nga kaunon. So nagtago-tago in town sila. Unang gipangutana si Eva. ang lalaki sunod ang babae o ang bitin. Hain ka man. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, giabot ako kahadlok, bitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti nimo nga hubo ka. Kaysa sinugdan wa man sila'y kanang huna-huna niya na. Mikaon ako sa bunga sa kahoy nga gidili. Itagaan ako sa babae. Busa mikaon ako niini. Ipangunta ng babae, nga nung gibuhat mo man kini, bag-o pagani ka. Di ba? Ang bag-o noon nga gidugang, no? Ang kauban ni Adan, mo na nakadaot sa planos Ginoo. Ay, gilansisan man ako sa bitin, mo ni kaon ako. Isilutan na lang ang bitin. Gipasa-pasa ang sala. Gikan kang Adan ngadto kang iba o gikan kang iba ngadto sa bitin. Busa nakadawat sila sa ilang mga kanang silot. Ang babae, ang bitin kanang magkamang na sayuta, ang babae magbati na sa iyang kanang pagpanganak o ang lalaki maghago na hangtod nga mubunga ang mga gitanom sa tanaman, dili siya mubunga kung dili haguan. Muna na iyang trabaho sa mga unang ginikanan nato o ang bitin nga kauban nila sad sa tanaman nga nagsigig pang nintal nila. So ang imbitasyon ining unang pagbasa mao nga ato lang yun, ato bangon ang atong kanang kahuyang, atong mga sala nga nahimo o mga ikitag pasaylo sa Ginoo. Pasayloon man tayo sa Ginoo, pero ato bangon ang mga consequence, di ba? Para sa usa ka anak, imong anak nga dalaga, nabuntis for example, no, may ato makuha yun na siya nga example. Of course, we can draw out other examples other than that. Pero sama ani, kay wa man mahibaw ang ginikanan o wa man mag-expect, bawal pa man kay nag-eskwela pa man, so mangayo ang siya pasaylo sa ginikanan, di ba? Ay na, sorry kayo pa man, nabuntis ko, wa pa man nag-expect. O di pasayloon man gyud, no? Pasaylo sa ginikanan, pero kung pasayloon ka sa ginikanan, matangtang di ay nang imong gisabak. Hello. O di doon ay consequence. Doon na siya consequence. So, imo ginasiyang atubangon na naman kay gisabag. So, paabuto na mo siyam ka bulan o imo nang ipanganak. Di ka kalikay anang magbati ka sa imong pagpanganak o ang mga adlaw sa pagpaabot sa siyam ka bulan. Amen? Oy, wa may tubag, oy. Mana siya. Pasayloon tas Ginoo. Pero ang consequence, di na siya ma-erase. So, mana nahitabo din isa babae ni Eva, ni Adan o sa halas. Sumanin siya nga, mayunta nga actually
wa man ang Ginoo moingon nga kanang di ta pasayloon taniyakon atong dawaton ang atong mga sala. Apan dili sad mga wagtang ng mga gisangputan sa atong nahimo nga sala. Ato gyud siya nga tubangon hangtod nga kanang sulbad ang mga consequence o ato siyang barugan. Dili ta maglikay sa atong mga tulubagon sa atong kinabuhi. We have to hold ourselves responsible now for what we are doing and for what we have done. Amana siya. So, atong atubangon kana siya mga itag pasaylo sa Ginoo o atong kuan ang mga consequence. O ang Salmo 90 karong adlaw sa tanang panahon o Ginoo ikaw ang among dalangpanan. Sukad nga ang tao nakasala nagkinahanglan na gyud siya kanunay sa grasya sa Ginoo. Sa wala pa siya makasala, wala siya kay bugat nga pala sa anon, wala siya mga responsibilidad nga iya angay nga barugan. Amen. Oh. Kay murag siya anghel god nga gibutang ra siya dekorasyon, adorno ra sa Ginoo dito sa iyang kabuhatan. Pero kay ni suway man siya barug og iya ha, na siya ay mga responsibilidad kaakuhan. Susukad sa pagkasa sa tao, doon na siya ay mga obligasyon. O dili lang obligasyon, kundi naa ang Ginoo usab nga kanunay nag-alalay kaniya. Naa ang Ginoo nga nahimo niyang dangpanan sa dagkong mga kalisdanan sa iyang kinabuhi. So Salmo 90, sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Nanginahanglan kita sa Ginoo ug hangtod karon mao kanang atong pagkinahanglan kaniya. Go forward sa gospel. Ang Ginoo naluoy sa mga tao kay tulo na kaadlaw sila nagnunot-nunot, naguban-uban kaniya kay tungod sa iyang presensya, tungod sa kapuno sa iyang mga pagtulunan, pagsangyaw og dili lang mga pagtulunan ang nagpuno sa atong Ginoo sa iyang presensya kundi usab ang mga grasya nga diha lang kaniya madawat no sa mga tao. Busa naluoy kay siya kay wala na sila mga kaon basin og kanang gipanggutom na ning uban. Kung unsa ang naa nga dala nila maoy gi panalanginan sa Ginoo og diha sa iyang pagpanalangin, iyang gipadaghan ang ilang rasyon o gipakaon nila sa mga tinunan ang mga tao nangabusog sila. Napay gani mga sobra. No? So masayop ang tao nga iyang gidawat ang iyang panginahanglan sa Ginoo. Kay ang Ginoo nag-apaw, nag-uumapaw, nagdagayday ang iyang mga grasya alang sa tao. Amen? So di kasi ayon na nasayop ta. Wa ta masayop nga atong gikinahanglan ang Ginoo kay siya magpuno sa atong panginahanglan. Og sa tanang mahigayon nga kita magsalig, magsangpit kaniya, maglaom sa iyang mga hinabang. Dili kita niya kawangon sa atong panginahanglan. So man siya ang murag punto og tema sa atong ebanghelyo karong adlaw. Kung muduol, mununot og mo dungan kita sa Ginoo og mosalig sa iyang mga grasya, dili gayon siya magdumili pagtabang kanato. Hinautunta nga kining akong mga gipaambit magpalaumpa sa atong mga pamalandong pag-uli nato sa atong panimay, atong maamguhan nga sa tanang panahon gikinahanglan gayud nato ang Dios. Kay naay mga butang nga mahimo natong i-provide atong ihatag sa atong kaugalingon, pero naasay mga butang nga ang Dios ra gayud maoy makahatag kanato. Amen. Palihog tindog.